Dungo ko dun, oh. Babaw dyan! Ano? Nababaw dyan, babaw! Ayun! Ba? Puro bato doon. Napagaling. Kita dyan, oh. Yan. Hi, what's up? What's up, mga katiyan? Ayan na po. Nagbablog na yan. Yan. Palakihin mo. Ayun sana, dugo na to. No. Hindi makita ang maigi. Ilalaki mo. Ah. Yan. Kaway, kaway. Ayan po si Ganyan. Bagang. May ahas dyan sa likod mo. Ayan po, lalabas na. Madulas ka dyan. Oh, ikaw mag-one video. Ay, ako. Kana nga. Ayusin mo, baka malaglag. Doon ka naman, umikot ka doon. Doon, Ba, umikot ka ikaw doon. nahalain na ako. Diyan ka umakyat sa taas. Uy, taas. Ba, ikaw na. Ba. Kaya mo yan. Ba, ikaw na. Kaya mo Nahalain na ako. yan. Pagkuto na pagsakal. Yan po ang kanyang anak. Yan ang kanyang anak. Yan. Ayan. Yan, ayan na. Ay, Magkamukha. Oh. Magkamukha. Maitim si Bob. Magbutiin na natin. Ano pa? Follow up. 1 lang. Ayan na, magkasunod na. Woo! May bato naman din. Wala na. Wala. Wala. Ayan na, ang bayawak. Layagan. Ano yung buhaya? Ayan na ang buhaya, oh. Layagan ka, Bruno. Saka dyan layagan. Laki na. Daming niknik. Ay, nalaglag pa. Ano, Igel.